Init pa rin, bagong haon. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Bagong haon na init pa ni. Ay, dili ko ulit na init, sir. Tama na naman, sir. Nagpila yung juice. 25, pwede po tayo. Limusito na. Yes, sir. Lado na ni. Yes po. Sama na inyong sama na pinahipay ninyo nga. Pwede mga lamia. Mga lamia. In-reserve me diyang 5 kabuk. Ano na lang tayo, mag-inom sa aming juice. Pila ano, sir? Niyaw ito. 5 G's. 5 cents. 5 lang sa naglamihan mi. Lagi na ka naman, sir. Maan mo dali, sir, eh? Abi na kung gusto mo. Dah. Ha? Biyawan. Maan ko ba? Yan naman. Or buwa, customer na. Nahingalaan ka? Nasugo. Hindi ka balag ka rin. Ano, sir? Okay,